Sa gikatakdang nga pagtakop sa mga samaang karong Oktubre 29 hangtod sa Nobyembre 4, anam-anam nang may bisita ang mga tao sa lubong sa mga mahal sa kinabuhi. Gihigpitan usab ang pagpatuman sa minimum health protocols. Aniya ang report. Sa samaang sa Kalamba, naabta namo kining mga tao nga miduaw na sa lubong sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Sama ni Daisy Mercader nga mi-leave sa iyang trabaho aron makaduaw sa lubong nga anaa sa samaang sa Kalamba. Naniguro jud mig ari sir ni absent kay ko. absent ka? Kay para maka min Okay, unsa man gyud ka mahimdanon nga moduaw ta sa itong mga mahal sa kinabuhi? ay mao maroy gihatag nga panahon nga para makaduaw ta kay sa wala may undas. Ingon ni ang sitwasyon sa sulod sa Menteryo sa Kalamba dinis dakbayan sa Sugbo. Kung kaniadto kini akong gibarugan na puno nis mga tinda. Apan na karong panahon na gihigpit nga gidili sa atuang lokal gamhanan ang pagtinda og bisan unsa ilabi na mga pagkaon sulod sa mga samaang. Higpit ang pagpatuman sa protokol sa mga mogawas ug mosud sa samaang nga gipatuman sa mga pulis. Samtang ang masakop sa probe ang nagroving aron pagbadlong sa mga mulapas sa protokol. Ang pagmonitor na mo dire sir ang kining mga vendors about aning mga bata nga dili pwede makasuod dire. Bisan konsideradaan una ang mga samaang apan padayon kining nabantayan sa kapulisan aron mabadlong ang mga tao nga mosuway og duaw sa lubong atol sa adlaw sa mga santos ug sa mga kalag. AITF guidelines, mapasunod ang pag-obserbar sa minimum health standard requirement. Giklaro sa kapulisan nga dili gyud tugutan ang mga tao bisan og anara sa gawas sa samaang sa adlaw sa mga minatay ug mga santos aron malikayan ang panagtapok. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.